Hi, Ayome. Magpagilan ni siya. Sa imong gikaon? Kamatis. Na kamatis. Yummy, babe? Umi. Wow! Yummy! Yummy ang kamatis? Try mo ito? Ikaw lang mo. Ayome, yummy ang kamatis. Sadya mo, ting. Dihapi na nahurot. Paspas kay mukha ko. Tapos, ano yung ito? Yaya! Ano is yummy? Yummy? Isa ko lang mag-video. Tama mo, nasa video kayo ka. Serya, hey, punta na. Yummy. Yummy kamatis. Basa, basa. Ilit lang kaon niya, babe. Kaon na, tiwas. Basa. Yun sa unya sa. Kaon niya sa... Nyasa. Yummy yung. Nabasa si Ayumi. Yun sa kamatis. Lami yum? Lami. Lami. Wow. Ah. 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 No, no, no.